Joy. Aning dutos tanaw. Nindot kaya day. Tabogo naman na day. Amo na nang pinalang kang dapit. Yutang natawhan. Liyot ang natawhan. Yutang batoon tamnag kamuti bukbukon. Tabogo lang. Yutang batoon. Kaniyo. Batoon man ning ka. Ay manutong bukid nga rin, wala ginagawa nga rin mga adventure. Ha? Pero kami na. Way puhunan. Ikaw pa unya imong kapuhunan. Oh, puhunan ba puhunan? Manifesting. Manifesting. Basta ka mas glide din may gamiton sa dias. Puhunan. Kapan mag-eskwela ba? Puhunan, puhunan. Oo, puhunan. Oo. Makapalit ako sa kabungtod nga tag pila raya 1,000. Ha? Oo. 1,000. Joy, ato ni mi. Hangtod sa Sige, doon ya. Liga siya ng albit ha. Dalas albit day. Naalay helicopter doon na nang danaw. Lagi buwali lagi ta helicopter. Nagputos pag fighter. Managid mana. Yung kanitaan. Managid mana. Tagasa ng lupa sa tong hona. Duura ragi oh. Nindot kay bio din makamabuntago ni do. Magahili ko wan baton si Brad Nonoy yung helicopter mag-helicopter kan wan. Nang Ha? koy ni tawad no nay. Active yun nila kayo magsaka. Alit na sa Saka, saka. Siya magwali ha. Sa sakit sa tuhod. Ha? Salamat Ginoo. Eh pero Joy, ha mangini ni. Humana. Uli na sadta. Bagta sa putas pito ka bungtod.